Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon atong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan tali sa atong mga katawhan, labi na sa atong mga leaders. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga bubuan sila sa Ginoo, pinaagis mahal nga Birhen Maria sa mga grasya nga ilang ikinahanglan. Labi na kining atong mga kaigsuunan nga siging palit sa atong mga slots dinhi para sa atong proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghiusa sa mga hunahuna sa mga magtutuo, himua nga ang mga tao mahigugma unta sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing diha diin anaa ang matuod nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudeo ug ang mga Hudeo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila didto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya og namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya og sa ingon niini mahimong ayuhon, busa gitutukan siya ni Pablo ug sa makusog nga tingog giingnan, tindog. Milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao. Og ilang gianggaag siyos si Bernabe og Herme si Pablo, kay siya man ang tigpamakba. Ang pari ni Siyos kansang templo didto sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tao buot mohalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita
Aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang, ug mudangop kamo sa Dios, nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon, ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala ug mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, dili ka namo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran, nganong muingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsay iyang gusto iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos-Diyos, plata ug bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kamo sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit mao'y langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya.
sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, O Kristo. Ang tubag ni Kristo sa pangutana ni Judas, iyang usas iyang mga apostoles, gipangutana siya, nganong kami ramay imong sultihan, nganong dili na mo lang ninimo isulti ngadto sa tanang mga tao. Ang gisigig tubag ni Hesus mao nga ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Nakasabot ba mo nganong mao ni ang tubag ni Hesus? Wa man siya mo tubag, wa man ako ni gisulti sa tanan tungod kay ana. Wa, ang iyang gisigig sulti, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Gitubag ni Hesus ingon ani tungod kay dili kinahanglan nga isulti nato ang kamatuoran sa mga tao nga dili na motuo sa kamatuoran gikan kanato. Kana bang gitawag nato biased nga mga tao. Tanawa ra gud sa first reading, sila si San Pablo nagtudlo, pero ang mga Hudiyo nga di gustong motuo, apil ng dili mga Hudiyo, batuon na, sabot na noon nga, batuon si Pablo o si Bernabe nga, nagsulti man ta sila sa kamatuoran, tungod kay di man sila mutuo. Pero pag abot nila dito sa Listra, kay mituo man sila, ilang giisip si San Pablo o si Bernabe nga mga Diyos, kay nituo man. Kamo, mutuo ba mo sa sugo sa Ginoo? Nya, mutuman mo. Nawa na, hilom na. Ang nahigugma ra gyud mao'y sultihan sa Ginoo. Adto niya ipadayag ang tinuod nga kamatuoran sa nahigugma. Kay kani manggong nahigugma, dili ra ni mutuo, mutuman pagyud, magkuyog man ang duha. Tanawa na inigingon sa laki ngadtos babae nga nahigugma niya, I love you very much, kuyog ta na. Nya, unsa may bation sa babae? Kung tinuod siyang nahigugma, mutuo siya nga ang laki nahigugma niya, nya
mo sunod siya sa pulong sa laki, maingon dayon ng babae, asa man, kanus aman. Ana dayon. Nya maingon dayon ang laki, now na. Text mo na sila. Now na. Na sibat dayon babae, mukuyog. Ngadto. Di mo tuos mamagpapa oy, ang mamagpapa nga magtan-aw sa ilang anak nga ang uyab barumbado kay tanan nya moingon ayaw intawon anak day kay mura ra jud kag naghikog anak. Di gyud maminaw nga naman nahigugma man. May magkamoy mo tipon, ana dayon. May magkamoy mo tipon. Sus magantos gyud ka anak. Inyo man sa siguroon ang tao judgmental ba yan ninyo iya ginang ipaglalaban, di ba? Mo bitaw na karon nasubraas gugma ang atong mga pipila ka mga supporters sa ilang mga kandidato, nag-away bisag human ng eleksyon. Kay ipaglalaban yun, kay nahigugma man. Usbon ako pagpangutana, nahigugma mo ni Kristo. Nya, mutuo mo siyang pulong. Mubuhat mo. Unsa may pulong sa Ginoo karon? Pamalit mog slat. Usa na sa nga pulong sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Pasayloag kapituan kapito ang nagpanamas-tamas kanimo. Mutuman mo ana. Wala mutuman. Ana, ayaw na mo paningil anang mga utang. Ayaw mo pagsigig usab anang mga hinimos Ginoo. Puy ang kamatuoran. Ayaw na sigig usab ang color sa inyong buhok, ang pormas inyong kilay. Pero wa bitaw moingon anang Ginoo. Pero murag apil man siguro na ako ra na ba. Pero motuo biya sad ko nga kining akong gisulti, mao sa niyang gustos Ginoo. Nga naman, kay matud pa ni Kristo, kung nahigugma mo nako, motuo mo sa akong gisulti og magtuman. Nya kung inyo na ning buhaton, matud pa niya, ako og ang akong amahan mupuyo diha kaninyo. Og ang Espiritu Santo magtudlo kaninyo kung unsay among ipasulti. Tanang mangutana ng uban, pader di ka ma-stress anang imong wali nga unsaon na pag-maintain nga ang standard kuno ba, ang quality sa wali ay kalagi kuno viral na ba inana nakuha man ko ma-stress kay ako ra man ang pasagda ng Espiritu Santo nga mo'y musulti, igo ra man kong mubukas akong bahala na siya nga mo'y musulti. Una usahay, naay masakitan, usahay sad, naasay malipay, di ba? Parihagod nila ni San Pablo o ni Bernabe, nila ni San Pedro, sige raman silang sulti, agi patay gyud sa kauyon. Ngawta na katong akong pipila ka mga wali, naay ni comment sa mga kapader, daghan bang comment nga negative, pero daghan sa gayong naingon nga, ganahan kay ko sa imong wali pader. Muna ang pulong sa Ginoo sakit para sa mga dili muhigugma sa Ginoo. Pero ang pulong sa Ginoo makalipay, nindot kayo paminaon basta motuo ta sa Ginoo. Or mahigugma ta sa Ginoo. Ang tubag nato sa Salmo nung dumato, Dili ka namo Ginoo. Dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Kani manggong nahigugma, dili gid nimo angkon nga ako maoy sentro sa pagdaig, ako ang sentro sa imong pag-alagad or pag-ila. Kung dili, ang sentro mao ang atong gihigugma. Tanawa na ka ng mga ginikanan og magdaas ilang anak nga love kay nila. Kani bang bata nga kuguson ba? Di ba? Ang sentro sa pagdaig katog yung bata. Hala, ka-cute sa bata. Wa man maliwat sa mama. Nya puno-punuan na lang sa uban. Hala, liwat kay sa mama. Proud kay kas imong anak. Anak.
Nindot kaayo nga ang Ginoo mo itong dadon nga atong gihigugma, maoy atong himuon nga ipresentar nato katawhan nga mao ni ang atong Ginoo. Mo na ako mo presentar jud ko ninyo dinhi nga kon mohigugma mos Ginoo nya maminaw mos akong gihangyo labi na aning pagpalit og slat, lipayon gid mos Ginoo. Dili ako'y mulipay ninyo, tagaan gid mo abunda nga kaning grasya sa Ginoo. Dili ako'y muhatag, ako ginang ipadayag kay mao ni ang atong Ginoo. Usa kini ka Ginoo nga dili gyud mohikaw og dili mahubsan sa grasya. Bulahan tong mohigugma sama ni San Pablo. Sa una biya si San Pablo wa beto mahigugmas Ginoo. Iya biya tong gipangpatay ang ni gukod sa Ginoo. Pero sa dihang nahigugma siya, ang gahom sa Ginoo nga naa niya nahitabo didto atong bakol katubang di kalakaw. Di ba iyang giingnan? Sa to tindog. Nya, ni tindog. Oh, ni tindog, ni lukso pa, lakaw-lakaw. Ana. Asway ko nun ninyo gingon ang inyong anak kanang natuog ba? Anak ninyong tapulan kay tanan. Ina bangon. Mubangon. Na muhugot nung nagbukot sa habol. Tungod kay ang imong kasing-kasing o guna-guna basig wap apoy Ginoo ang nagpuyo diha ang imong garbo. Ikarong buanga ka sige la kag luko diha. Gabi na kay kamuli dinhi buanga ka magsikag ana ba. Bangon diha. Asa pa na umubangon na kusmo nang naon ato maglakaw. Dili maglakaw-lakaw, dili maglayat-layat sa kalipay ba. Nga naman tungod kay dili Ginoo ang imong napresentar niya kung dili ang imong personal tawhanon nga batasan. Muna atong ipangandoy nga ang ato unta rong nasod harian unta sa atong paghigugmas Ginoo, ang ato sa dinhing kinabuhi ni atas parokya, ni atas atong simbahan nga Katoliko, ato untang mapakita ngadto sa uban unsa ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Dili pagarbo nga unsa ta. Ako malipay gyud ko magtan-aw nga dunay daghan og nindot nga kausaban nga nabuhat nato dinhi sa atong parokya sama ning atong pagpanindot aning atong simbahan, pagpanindot diha sa atong nataran kana atong parkingan, og karon ang andoy na sadta nga mohimo tag nindot sad nga kumbinto para sa atong puy-anan. Dili ni pagpagarbo kung dili aron magamit nato. Tanawa unsay nahitabo gihatag sa Ginoo. Bunga ni sa presensya sa Ginoo. Nalipay mo ani wa. Oo na nya musigi pa mog himog ingon ani. Oo na palit pagyapon mog slat. Magtanaw sa kos kanang mga ano ba natong gipanghibra matong kapilinya, magtanaw ta ba nga mga tao sige na jud adto, daghan na kayong tao magsigig adto kay mura sa silang nakaadto og Portugal, mura sa silang nakaadto og Cuba de area, kamahal nga tog plite, ay padiha kay madarag habal-habal, abot dayon ta. Yang anong natukod man na tungod gihapon kay ang Ginoo mi hikap sa kasing-kasing sa mga tao nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Una, naot unta nga padayonon ni nato kay nakasiguro gyud ko ang katapusang pagpakita sa Ginoo ug pagpuyo uban kanato didto gyud sa langit. Karon bitang buntag ni sakit magmaayo akong tiil, gibikugan ko ba na di naman ko hapit ka lihok sa akong tiil nga tuo. Ingon dayon ko mga alas 3 kadlaw, ingon dayon ko wa na mura bag alimungaw ba, wa na paralyzed nako. Ana ko nako wa na, di naman malihok, sakit naman kayo nako, wa na paralyzed nako. Ay ko hala guula sa kag mo paralyze ko no nya akong lihok-lihok gamay mubikog man ako
ladi naman tingali gini mo naman tingali ni paralyzed naman gitingali ko akong giana akong kamot alihok pa man. Kay gahon-hon na man ko tong anhing akong amahan ba Papa Sibero na pagkabuntag na di naman mulihok iyang piaw nang naman ba di na stroke di ay di na malihok di nakakuha sa kutsa sa iyang plato ba makahig na niya iyang plato sa iyang tuong kamot siya ngano maning kamutan di naman ka maong mukupot sa ning plato makahig niya ba wa taon kay baong atake na di ay oto gani ha nya pag pangadji na nako murag ang gipahinomdom sa Ginoo nako ba gamay na lang baya kaayo ang panahon nga nahibili nimo aya pag tinarong na ha nako unahala na mga tiwasunon dia Lord kay gandaghan na sila ako layo-layo pa sa di oy gamay na lang ang panahon ang hibili nimo muna pag tinarong na nindot sa nga reminder ba ya nako nya sa akong buhaton siya basta pag tinarong lang mura na asa na gamita to the max awa mangilaing nasuod sa kong hunahuna baligya ginang slot kay basin onya wa nay mo baligya niini kun wa nako di ba mao na kamo diya og mukalit kog kamatay dire kuan lang padayon mo baligya slot tiwasan ning di apa may 49,455 pa maning nahibilin nya ang atong halin kuan pa man gamay pa 4,545 na ang atong halin as of yesterday ato lang yang pong pakpakan ang namalitan ni salamat kayo basta ingon ra ba tong Ginoo gamay na lang kunong higayon na hibilin nako di ato na lang ning paspasan pero og di man gyud maabot padayon na lang yung baligya niya tukura lang sa to na mas labrad loloy tukura gyud nang kumbinto diya na naman ay perspective doon kuha mo na ani og mahalin ni tanan nyag mahaya na ko pananglitan ingna lang gyud nga di ni namo ilubong basta di ni mahurot tiwason ta gini aron nagabot na ko sa langit langit basad ka ko og abot na kog langit makaingon jud ko Lord salamat na tukod yun nabinlan yung arang-arang kumbinto ang imong proyekto di San Vicente no indota ka na no ito nagkatawa ko ganiha ano mo sa to'y lamdag abot Ginoo ba to'y gasulti yawa baka to'y gasulti noon gihadlok-hadlok lang ko ato ba pero mabaya na ang kamatuoran sa tong kinabuhi nga mukalit lang ta og gawa dinis kalibutan pero dili unta tamawa sa atong pagkuyog sa Ginoo gugma gyud higugma kita niya magtuman kita sa tanan niyang sugo sa mas mahal nga birhen nga magsige ra gyud ingon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong ana no sige nindog na ta mga igsuon si Kristo ang atong manunubos ug manluluwas busa masaligon kitang mudangob kaniya sa atong panginahanglan ug moingon Ginoo kaluy kami Ginoo kaluy kami nga ang simbahan ug ang mga pangulo niini magmalig-on sa pagdala sa iyang mga katawhan magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga katawhan makabato na sa paghigugma sa usag-usa magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga relihiyoso nga nag-alagad sa ilang kaugalingon magbalampuson sa pag-alagad kang Kristo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang mga masakiton dili mawad-an sa paglaom o sa pagtuo kang Kristo magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiyang ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo Ginoo kaluy kami
alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga mihalin na, ilabi na ang atong gihandom karon, tultulan na ni Kristo sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Ginoo, ania kami karon naghalad sa among mga pagampo o pangamuyo sa mga grasya ang among gikinahanglan. Ihatag ang among gipangamuyo kanimo, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong niluko. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa, aking hinihiling. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ng himaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug mga halad. Himua kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaal sa kanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kadunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam ganasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong ang kalanunam sa matagadlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo. Pili mo kami.
luwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahungang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Ginoo, di dili ka ako may maulay, makalawat palawat kanimo. kanimo. Kapan pamulong lamang, maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita.
Makagagahom ug tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi niining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Nya mulihok lani dinhi kanato kon mahigugma gid ta sa Ginoo. Pasabot sa mahigugma, motuo sa iyang pulong ug motuman niini. So salamat sa mga mituo o mituman sa pulong sa Ginoo nga nag-invite nga mopalit og slots. Sa ako nang gikaingon kaganiha, niabot na og 4,545 ang atong halin sa atong dopes. So atong tagaag masipang pakpak usab ang atong mga kaigsuonan. So naapay 49,455 slots ang nahibilin. Daghan pa ni kayo, ato lang ni siyang hinay-hinayag palit or pwede sag paspasan. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.